Napaubos na sa forensic examination sa Commission on Human Rights CHR ang lawas sa lalaking nag-viral sa social media humano nang gikataho nga wa Atimana sa mga sa staff sa Tuburan District Hospital. Samtang suportado ni Governor Hilario David III ang lakang sa Commission on Human Rights sa pagsupwina sa Provincial Health Office o sa Philippine National Police sa kalabot sa gihimong pakisusi nini. Ani ang report. Sa initial results sa autopsy sa mga eksperto sa Commission on Human Rights, adunay 5 ka mga gunshot wounds ni Gemby Casas. Ang lalaki 15 na pusilan sa masakop sa Tuburan Police Station atol sa ilang operasyon. Lakip nini ang igo sa iyang ulo, tampihag agianan sa ginhawa nga pulos dapit sa lawas nga kamatyanan sa biktima. Hinoon ipaabot pa ang findings sa mga forensic expert sa CHR kalabot sa kamatayon ni Casas. If you fire at points nga that were fatal, that only goes to show nga you do not intend to neutralize. By neutralizing, it should mean nga keeping him alive para mapasakaagi ha. Neutralizing a suspect does not mean killing him or firing at fatal points of the body. Napadadanaw sab sa CHR ug sa Pina ang Tuburan Police aron makahatag og katinawan sa maong panghitabo. Kinibisan pa man sa unang gipadayag ni Police Chief Superintendent Dibold Sinas, Pangulo sa PRO7 nga did-an niya ang iyang mga sakop sa pagtubag sa Sabina sa Commission on Human Rights. Gihatagan og napulo ka adlaw sa CHR ang Tuburan Police sa pagsumiter sa ilang investigation report. Di niya tugtan pagatubang sa atong investigasyon. Well, that's the right. That is the right not to remain silent. And remaining silent actually means a waiver of their part to tell their story. Napadala na usab sa CHR ang Sabina ngadto sa Provincial Health Office. Partikular na ang pagpakita kanila sa kuha sa CCTV sa emergency rooms sa hospital tungod kay mao kini ang mumatuod kun naatiman bagyod nila ug una ang pasyente. Samtang suportado ni Governor Davide ang lakang sa CHR labi na ang pagpatawag sa kapulisan. Kini aron mahatagan og katinawan ang nahitabo. Wa usab siya pagsupak kun tan-awon man sa maong ahensya ang CCTV sa ER sa Tuburan Hospital. Under the law that sa creating the CHR, they're allowed they have jurisdiction to issue subpoena, no? In any investigation. We just want really the police also to cooperate ba. Okay, the parents also are crying for justice sa ilang anak bitaw. We're praying and hoping again nga they will comply with the subpoena. Kay mao man ginay ilang pasalig nga they will cooperate in any investigation. And this is an investigation which they should cooperate. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.